Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Labi na gayon, ako nga pahalipay sa tanan nga misuporta sa Asenso Pinoy. Ang Asenso Pinoy nakakuha og 423,133 ug tungod ni ana duna siya'y usa ka lingkuranan seat didto sa Kongreso. Nganuman nga ako naghisgot niini. I am not talking about a politician, but I am talking about the group that will deliver basic services for the people. Kinigong Asenso Pinoy mao man mutabang sa tanang katawhan sa tibuok Pilipinas. Mutabang sila pinaagi sa iyang pagka-congressman ang delivery of basic services. So, congratulations Asenso Pinoy. Ako diyang birthday greetings ngadto ni Beauty Plata karong adlaw Mayo 21. Ingon man usab ngadto ni Father Danny Rodinas. Ako pod nga pahalipay sa Presbyteral Ordination Anniversary ni Father Rogelio Taguran o ni Father J.C. Langgam o mausab mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Gestone Gonzaga. Busa ngadto kaninyo, happy Presbyteral Ordination Anniversary. Ngadto usab ni Julmar Salvacion nga magsaulog sa iyang birthday karong Mayo 22 o gingon mausab ni Arturo de la Cruz nga magsaulog sa iyang birthday nga taga sa Pangdalaga karong Mayo 25. Ako po di ay nga i-greet si Dr. Albert Ibanez nga gasaulog siyang birthday karon Mayo 21. Busa ngadto ni Dr. Albert Ibanez, happy birthday. Ang ato karon nga ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang mga sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga namunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinagi sa mga pulong nga kung gisulti kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kon magpabilin kamo kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa kasanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mamahimong akong mga tinun-an. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang ato karong ebanghelyo maanindot kaayo. Una sa tanan, gipaklaro gyud niya nga si Jesus mao ang punuan sa paras. O kitang mga tao mao ang mga sanga. Ato gining klarohon nga ang ato di ay relasyon sa atong Ginoo daw gihatagan kita og example nga si Jesus mao ang punuan sa paras o kita mao ang mga sanga. Ang amahan, ang Dios amahan mao ang tig-atiman. Nindot kayo no? Sa to pa di ay ang Dios amahan gaatiman gyud sa iyang anak nga mao si Jesus. O kita usab iya pud tang giatiman. Kita gyud di ay mga pinangga sa Ginoo. Kita gyud di ay mga anak sa Dios. Kay kinsa may dili mo atiman kung kita dili pa iyang mga anak. Mao na nga ato yung dawaton nga kita mga anak sa atong Ginoo. Niun diri
ang amahan mo tig-atiman. Nya putlon ang sanga nga dili mamunga. Hinumduman gyud nato ha. Sa ato pa di ay putlon da ita kung dili kita mamunga. Unsa may mga bunga? Ang bunga sa mga bertudes, ang maayo nga pagkatao. Ang bunga mao ang atong mga maayong kinaiya, ang atong pagka matinud-anon sa pagpang-alagad, ang atong pagpakita nga kita matinabangon, nga kita masinuddanon sa pulong sa atong Ginoo. Mao mo gid importante mo kay ning gitawag og to bear fruits that are connected with virtues, nga mga prutas sa virtudes. Mao kini ang gisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, nga ang sanga kinahanglan nga mamunga og mga bunga nga maayo. Ang mga sanga nga mamunga, ang mga sanga nga dili mamunga, putlon. Apan ang mga sanga nga mamunga, pulungan aron mahinlo og mamunga og daghan. Kana bitong tao bitaw na pirming naa sa simbahan, unya bisan pa kung naa siya pirmi sa simbahan, unya naghimo siya mga maayong butang, iya gyud nga gipuy-an ang iyang pagkakatoliko Romano, iya gyud gipuy-an ang iyang pagtuo. Pero sa gihapon anaa ang mga problema. Ang anak nagahatag og problema, kay bisan unsaon pagtambag dili man mamati. Anak nga dili mo eskwela, nga gihatagan man unta og mga suporta sa mga ginikanan. Anak nga barumbado, anak nga dili mamati sa tambag sa mga ginikanan. Unya ang mga ginikanan naagid pirmi sa simbahan, gaalagad sa simbahan, pero daw gisungog sila o sila nagantos. Pero ato yung hinumduman ha, ang ebanghelyo gaingon, ang mga sanga nga namunga, pulungan aron mahinlo. Sa ato pa di ay, kinili atong pag-antos, bisan naa kita sa simbahan, pamaagi di ay kini, aron yun kita mahinlo. Kana bitaw, aron yun kita mamahimog yun nga putli. Ato yung hinumduman ha, ang mga saglitanan nga gaingon, gold is tested by fire. Ipasabot nga, mamahimo lamang kita mulutaw nga tinuod nga bulawan kung kita gisugnod o gibutang sa kalayo. Pero bisan pa ni ana, nagpakita gyapon ang atong pagkamaayo nga tao, nagpakita gyapon ang ato nga pagpang-alagad. Mga problema sa panimalay, problema sa mga anak, problema dina sa trabahuan, apan sa gihapon, wala ka magmakay sa amahan, sa anak, wala ka magmakay sa atong Ginoo. Nagpadayon ka sa imong pagpang-alagad. Mao na nga, kung ikaw magmakay, dili ni maayo ang imong gipakita. Kay ato man yung hibawan, ato man yung sa ebanghelyo, gaingon man yun, na bisan kung namunga ka, pulungan aron mahinlo, ug kung ikaw makapadayon sa imong pagkatao nga matinud-anon, nga nanghimog mga maayo, bisan sa mga pag-antos, ikaw mamunga gayud og daghan. Mao man pud kini ang kinabuhi sa atong santos karon. Ang ato nining adlaw Mayo 1 atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Christopher Magallanes, usa ka pari o usa ka martir. Giskutan dinhi nga kining si Saint Christopher Magallanes didto sa Mexico. Mingon dinhi, this was certainly the case in the lives of Saint Christopher Magallanes and companions, the martyrs of Mexico. Saint Christopher defended the faith peacefully, and when the government was closing seminaries, he established a secret seminary in his parish. Having given away his remaining few possessions to his executioners, he was killed without trial. His last words were, "I die innocent and ask God that my blood may serve to unite
my Mexican brethren, Saint Christopher prayed that his death might bear fruits of peace and unity. May we live always in union with Christ, the vine, who gives us life and strength. May He make our lives abundant in goodness. Nindot kaayo, no? Ang ato karon nga ebanghelyo ug ang ato nga gibasa nga kinabuhi ni Saint Christopher Magallanes, usa ka pari nga taga Mexico ug sa diha nga ang gobyerno ni nahimo nga usa ka komunista, gilutos ang pagtuong Katoliko Romano, unya gisiraduan ang mga seminaryo apan si Padre Christopher Magallanes nga nahimong santos, mihimo siya og secret nga seminaryo ug unya siya iyang gihatag ang iyang mga ari-arian, ang iyang mga posisyon ngadto sa mga naglutos kaniya apan sige hapon siya gipatay ug sa diha nga siya gipatay wala pa siya patya, siya miingon, I die innocent and ask God that my blood may serve to unite my Mexican brethren. Saint Christopher prayed that his death might bear fruits of peace and unity. Nindot kaayo ang iyang mga giampo na inosente siya tungod kay ang iyang gihimo arang lang gayon sa pagtukod o mamahimo nga lig-on ang pagtuong Katoliko Romano o bisan siyang pagkamatay siya miampog miingon hinaot nga ang ako nga dugo maoy mo resulta sa panaghiusa o kalinaw sa mga katawhan sa Mexico. Usbon ko ha nga si San Christopher Magallanes gahimog mga maayong butang, namunga siya og mga maayo nga buhat, nindot ang iyang kinabuhi apan sa gihapon gipulungan ang iyang kinabuhi. Kanabitong putlon ka, kanabitong nang murakag kanabitong pulungan, gipulungan ang iyang kinabuhi. Ug kining pagpulong usa lang kini ka hyperbolic statement nga nagpasabot nga siya di ay gilutos gihapon bisan kun siya naghimo og mga maayo nga butang gani namatay man siya. Nindot yun kayo, no? Pirmi yun din akong hinungduman ang gisulat sa usa ka magsusulat nga usa ka philosopher, si Tertullian. Siya miingon, the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Ato ginang hinungduman nga ang dugo sa mga nagpakamatay nga ang matuuhon nga nahimo nga martir mao ang liso sa pagka-Kristiyanos. The blood of the martyrs is the seed of Christianity. Gipakita dinhi ang kinabuhi ni Saint Christopher de Magallanes, ang kinabuhi sa mga apostoles, si San Pedro ug sa tanan nga mga apostoles nga namunga sila daghan apan gilutos sila kadaghanan gyud sa mga apostoles gipamatay man gyud nya si San Pedro gali gilansang sa krus pinatuwan unya daghan pa kaayo ang uban gipikas ang ilang lawas pero sa gihapon nagpabilin sila nga matuohon ug tungod sa ilang dugo nga gipaagas nahimo na hinuon nga mga tubig aron maoy mo alima sa pagtuong Katoliko Romano. The blood of the martyrs is the seed of Christianity. Sa Ebanghelyo, ang mga sanga nga mamunga, pulungan aron mahinlo og mamungag daghan. Ang mga apostoles, ang mga nangamatay tungod sa pagtuo, duna sila'y ang ilang kinabuhi, gasangyaw sa mga maayong butang, namunga ang ilang kinabuhi, apan sa gihapon, gipulungan si Amahan, aron sila mas mamunga pa og daghan.
Ang atong ebanghelyo mipadayon sa pag-ingon, ang magpabilin sa punuan nga mao si Hesus mamunga, kay wala kitay mahimo kung wala kita sa punuan. Ato ginang hinumduman ha, nga without Jesus, we can do nothing. Kung kita attach sa atong Ginoo, dadun yun kita sa maayo nga dalan. Pero usahay, testingan lagi ang ato nga pagtuo. Mo man bitaw nga dina sa ama namo, kita niingon. Kana bitaw ipahilayo kami sa mga pagsulay aron dili kami mahulog sa mga tentasyon. Tungod ni ana ato gayon nga lig-unon ng atong pagtuo nga bisan anaa kita sa kalisod nga nag-alagad kita sa simbahan apan sa gihapon ang ato nga kinabuhi labi na gayon din sa panimalay ang atong anak dili mamati, ang ato usahay ang inyong bana dili mamati nimo padayon sa pagsimba, pero ipakita gyon ang imong pagkamaayo nga Katoliko. Ayaw pod og sige og yaw-yaw, ayaw pod og sige og pamalikas, ayaw pod og sige og pagsultig dautan dinha sa panimalay. Gusto mga kang mamungag daghan, mga bunga nga mulungtad, mga bunga sa mga bertudes. Atong pasanon ang atong tagsa-tagsa ka krus o kita makaabot sa gingarian sa Dios. Ikaw nga namati nako, dunay kay kagulingong krus. Pasana ka na, kay dili na nimo ikahatag ang maong krus sa uban. Dili pwede ngang imong gipasan, imong ihatag sa uban tungod kay nganuman wala unya ka na mahatakdo sa krus nga gipapasan sa atong Ginoo. Kada usa nato gihatagan og krus aron kita makapadayon sa pagdala sa atong kinabuhi nga moabot sa gingarian sa Dios. Ang atong Ginoo atong hinumduman permi. Buot kang musunod kanako, gusto kang mamahimong balaan, apasaan ang imong krus, unya sunod kanako. Ang mulahutay makaangkon sa kinabuhing dayon, ang dili mulahutay dili makaangkon sa kinabuhing dayon. Magpabilin kita sa punuan, mamati kita sa pulong ni Hesus, o kung kini atong nabuhat, nagpabilin sa punuan nga mao si Hesus, namati sa iyang pulong, ug tungod ni ana namunga kitag daghan, kita panalanginan sa atong Ginoo ug sa atong pagsangpit kaniya. Puy ang pagtuo nga ang imo nga gipangayo basta kini subay sa kabubuton sa Ginoo ihatag gayud kanimo. Usbon ko, magpabilin kita sa punuan, mamati kita sa pulong ni Hesus, o kung kita anaa kaniya, kung ang ato nga mga gipangayo takdo sa kabubuton sa Ginoo ihatag kini sa atong Ginoo ang ato nga mga pangamuyo. Sa atong pagpamunga ato usab nga napasidunggan ang amahan o kita nahimong tinuod nga tinun-an. Nindot kay no? Sa atong pagpamunga atong gipasidunggan ang amahan ug tungod ni ana kita nahimong maayong tinun-an. Pagkaanindot kung ato pirming hinumduman nga ang Ginoo nga si Hesus mao ang matuod nga punuan ug kita nga katawhan mao ang mga sanga ug ang amahan mao'y gaatiman sa punuan ug sa mga sanga apan bisan sa iyang pag-atiman kanato bisan kung kita namunga apan ang amahan muhinlo muputol aron hinluan ang atong kinabuhi. Anaa ang mga pag-antos, anaa ang mga pagsulay, ayaw pag-surrender, padayon kay ang Ginoo nga nakakita sa imong pagkamakanunayon, muganti kanimo ug mamahimo kang matuod nga tinun-an. Nindot kaayo
ang ato karon nga ebanghelyo o kini mamahimo lamang nga adunay katumanan kung kita adunay yung tinuod nga gugma nganha sa Ginoo. Kaya nga tugod nga tema karon, bahin man yun sa gugma. Mamunga kag daghan kung ikaw nahigugma sa Ginoo. Dili nimo huna-hunaon ang mga pag-antos kung imo nga gihigugma ang imong mga anak. Sa ako bitang mga pamalandong, ako miingon nga ang tinuod nga nahigugma dili man magkwenta sa iyang mga maayong gihimo, sa mga buhat niyang maayo. Ako galing gihimo nga ehemplo, example, ang mga ginikanan. Ang atugong mga ginikanan, gapakita yun na sa timos, tiunay, ug dalisay nga paghigugma. Ug tungod ni ana, sila gatrabaho. Wala nila kwenta ang ilang mga pag-antos. Malipayon sila nga gahalad sa ilang kinabuhi. Malipayon sila nga gabuhat sa mga maayong buhat alang silang mga anak. Amahan nga mag-uuma gikan sa buntag na sayo, muhunong tingali sa mga alas 10 sa buntag, kapoy og init mo adto sa uma sa mga alas 4 sa kadlawon, pero nagmalipayon siya nga gaugman sa iyang uma. Di ko kalimot sa akong mama, permi yun din akong gisulti nga ako yung nasinati sidang dako nako ang gugma sa akong inahan. Kaya nga akong inahan kami, siya magud mi kabuok, pobre kami. Pero naningkamot kami. Kaming tanan, nahimog yun nga profesional. Tanan yun na kaming siyam. Unya, pero ang ako yung nakita, ang akong inahan, ang ako pong papa, nagtrabaho sa gobyerno. Siya pod, nananumpod og mga lagutmon sa palibot sa among panimalay. Pero ang akong mama, sa bata pa ko, ako yung nakitaan. Ako sa dadon, nga mga to kami sa bukid. Manguha siya og tahuri. Kana bitang wild beans. Wala naman ko kakita ana sa mga kabukiran. Pero dito sa bukid sa Pardo, adto mi musaka kami. Luyo sa simbahan, sa El Pardo, adto na kami sa bungtod. Nga manguha, wild beans man na. Manguha mi. Nga inikaudto, lutuon ni mama, butangan niya o kining tuno. Nga ini kahapon, ang akong mama mo adto na pud sa dagat, manginhas. Wa gyud ko kadungog sa akong mama, nga ningon gikapoy nako sa pagkainahan. Kay manlaba pa biya akong mama, manlimpyo pa sa panimalay. Pero ang akong mama gaalagad nga puno sa gugma. Ako lang kanang nakit-an og nasinati sa diya nga ako murag midako na ug akong nakita kay sa diya nga midako na pud ko, siya na usab naninda man sa carbon, naninda siya og mga tangkong, naninda siya og mga unsa-unsa lang diha aron siya pagkahatag pud og pagkaon namo. Kay iniguman niya paninda kanang magdala man siya kanang mga bukog sa baboy, manindot yung kayto makainumdum pagyud ko. Yan isod na ko sa seminaryo nga usahay mopauli ko kay muhigop ko sa mainit nga sapaw. Nga pagkadugaya na kining natiguang akong mama, wala na, pero professional po na akong mga igsuon o nakatabang sa panimalay. Ang punto na ko din ni mao, ang tinuod nga nahigugma, dili magkwenta sa iyang mga pag-antos. Sama sa atong mga martir, nagpakamatay sa pagtuo, o wala gid sila muhunong sa pagpang-alagad, nga bisan dinha sa kamatayon, sila muingon gihapon, ang akong gihimo usa kapag mantala sa pulong sa Dios aron ang katawhan mahiusa og magpuyo sa kalinaw. Mao kini ang kinabuhi usab sa ato nga mga martir, ang ato nga mga tao nga nagsabwag sa mayong balita, di ang ilang kinabuhi naghatag og ehemplo, namunga og mga maayong bunga. Ug tungod ni ana, bunga nga milungtad. Ug hangtod karon, nagapasalamat ako sa mga tao nga nagpadayon pagtabang sa simbahan. Ako nga pasalamat sa ato nga mga katikista. Karon bulan sa Mayo, sila gaantos.
Sila gahimo sa katisismo. Sila gahimo sa Flores de Mayo. Akong pasalamat sa ato nga vocation committee dina sa tagsa-tagsa ka mga parokya. Sila nagampo aron mudaghan ang mga kaparian. Unya sila pod naghimo og mga koleksyon aron makapadayon pag-eskwela ang ato nga mga seminarista nga mao ang taliabot nga mupuli kanamo isip kami mga tiguang naman ug sila ang mga batan-on unya nga mupuli ug moalagad aron mopadayon og kuyanap ang pagtuong Katoliko Romano. Sa ato nga mga Family and Life Apostolate Program, sa ato nga mga youth diin sila naningkamot nga mubudlay aron ang ilang pagtuo mulipang sa tanan sa mga Knights of the Altar nga anaagahalan aron ang santos nga misa mamahimo gayud nga balaan. Ang mga Marian, ang mga Marian altar servers sa tanan nga gaalagad sa tanan nga mga programa kini gapakita tanan nga mga programa gapakita sa pangandoy nga mamunga og mga maayong bunga nga mulungtad sa ato nga mga legionaries, sa ato sa mga Catholic Women's League, sa atong mga Daughters of Mary Immaculate, sa ato nga mga faith defenders, sa tanan nga gaalagad sa simbahan. Ang inyong gihimo maugayon sa pangandoy nga mopadayon ang pagtuong Katoliko Romano o gini gapakita nga kamo na attach o anaagayon sa punuan nga mao si Jesus ug kamo mamunga unta og mga maayong bunga nga mulungtad. Atong iampo ang atong mga kaparian, atong iampo ang atong mga religious men and women, sa atong mga madre, labi na gayud ang atong mga local sisters, ang St. Joseph Workers Sisters nga gipanguluhan ni Sister Aida Bano, sa ato nga mga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross nga gipanguluhan ni Sister Abby Enriquez, sa tanan nga mga religious men and women. Ako takamong giadala ngadto sa Ginoo aron kamo mamunga og mga maayong bunga ug mulungtad ang inyong bunga sa mga kalisod ihalad sa atong mga kaguol, atong ihalad ngadto sa Ginoo. Kay kining atong mga pag-antos daw kita gipulungan aron mahinlo ug mamahimo kita nga putli atubangan sa atong amahan. Igsuon, ang mayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbungan siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Pero ako usab nga pasalamat ngadto ni Father Ray Mutya niadtong Lunes. Dito ako sa KBS sa Pagadian City ug mihimo ako sa confirmation sa mga 9:30 sa buntag ug nakonfirma nako ang 116 ka mga kabatanon ug kagahapon Martes, Mayo 20 ako usab nga gihimo ang panalangin sa retreat house sa mga SCJ, mga religious priests nga ang ilang ni nagpabarog sila og retreat house dinha sa Dumalinaw. Akong gipanalanginan ang SCJ retreat house dinha sa Dumalinaw mga alas 9 sa buntag og sa hapon akong gihimo ang instalasyon ni Father Victor Sereno dinha sa Tinago. Ug karong adlaw sa hapon alas 5 Mayo 21 mauna usab ang installation ni Father Timmy Ruben dinha sa Labo alas 5 sa hapon. Ug ako nga pasalamat, birthday greetings usab ngadto ni Doc Albert Ibanez
nga karong alas 6:30 sa kagabion nangimbitar nako nga moadto sa Grand Pavilion Manabay, Ozamis City. Dok, salamat sa imong pagtabang sa ako nga extended family sa si Joshane nga imong gioperahan. Salamat kayo, Dok, o kini sila taga Basilan unya imo gyud nga giatiman. Busa ngadto ni Dr. Albert Ibanez, salamat kaayo ug happy birthday. Congratulations sa katapusan, congratulations sa Asenso Pinoy kay nakakuha kita og usa ka seat lingkuranan dinha sa Kongreso. Congratulations Attorney Indy Waminal Jr. nga mo'y ato nga representante sa Asenso Pinoy. Doon na kita'y tulo ka mga congressman dinhi sa Misamis Occidental. Sa 1st District, si Congressman Jason Almonte. Sa 2nd District, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. O sa ato nga party list, ang Asenso Pinoy nga adunay nga hatagan o gahom nga mo represent sa Asenso Pinoy si Attorney Indy Waminal Jr. Busa magpasalamat ta kay doon natay tulo ka congressman o let us set aside the political aspect kay ang atong kalipay nga dunay mudala sa atong tingog o ang ato nga probinsya mamahimo gayud nga mabuhi gayud o makadawat og daghan nga mga development. Congratulations Asenso Pinoy. Ugma mauusab ang anibersaryo sa pagkapari ni Father Gestone Gonzaga o inig kahapon alas 5:30 ugma alas 5:30 mao ang installation ni Father Joven Lustre dinha sa St. Lorenzo Ruiz Parish. Usbon ko nga karong adlaw Mayo 21 ako nga greetings sa Presbyteral Ordination Anniversary ngadto ni Father Rogelio Taguran ang kura paroko sa Balyangaw ngadto kang Father Jesse Langgam ang nag-eskwela o ang iyang pag-eskwela dinha sa Metro Manila mao aron siya maoy mamahimong professor dinha sa St. Mary's Theologate dinha sa Gango. Importante kaayo nga kita nagpa-eskwela ang ato nga archdiocese nagpa-eskwela nila ni Father J.C. Langgam, ni Father Michael Sinubuhan, ni Father Emmanuel Pudyutan, ni Father Quincy Jones Onduna o kini ang ato nga mga kaparian sa kada parokya, ang atong mga kaparian dinhi sa Archdiocese sa Ozamis maugyoy mitabang mipaambit silang kaugalingon nga kwarta aron makaeskwela ang atong mga kaparian. Pasalamat yun ko sa generosity sa atong mga kaparian. Salamat kaayo sa inyong pagtabang, sa inyo nga binulan nga pagtabang aron sila makaeskwela. Si Father J.C. Langgam gipadala usab sa doping bishops. Ang mga doping bishops gaamot usab. Pero sila si Father Michael Sinugbuhan, Father Quincy Jones Onduna, si Father Emmanuel Pudyutan, sa ato kana nga archdiocese, ang mga kaparian sa archdiocese sa Ozamis, mao ang nipaambit. Sila mihatag o mga libo-libo nga kwarta aron sila makaeskwela. Ang akong gihisgutan. Hinauton ta nga kadtong nakadungog, tabangan pud nato kay doon naman tayo gitawag og for schooling of the priests. Unya, mao kini ang atong gitagana kay lisod man gud kaayo kung watay ikapadala nga mamahimo nga professor sa mga seminaryo. Si dina karon sa St. John
St. John Paul II College Seminary, doon natay mga philosophers nga mga pari. Si Father Ariel Egaw, usa ka na ka MA sa philosophy. Si Father Dexter Banuelos, major po na sa philosophy. O si Father Ondo Roma, major po na sa philosophy. Daghan kaayo tang mga pari, pero doon natin gipa-eskwela nga mo specialize aron siya gyud ang muhanay aron kay kinigong gitawag og filosofiya, gitawag man ni og handmaid of theology. Mao nga si Father Michael Sinugbuhan mamahimo nga licentiate, gipa-eskwela gyud nato didto sa Roma ug ang tanan ato gyud nga giabaga pinaagi sa pagtambayayong sa mga kaparian. Kung dunay nakadungog, kung kamo mutabang, ihatag sa chancery, pangayo og resibo, unya ingna nga para kini sa schooling sa atong mga kaparian. Ang mayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, taplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Doon ako ipahibalo ha. Sa Mayo 26, hangtod sa Hunyo 2, ang ato nga mga professors sa Dopim Seminaries, mga pari, muadto sa Cebu, aron doon na sila renewal. O kinsa may nagasto ani, gitabangan kini sa mga Dopim bishops. O kita usab, nga ania sa ato nga St. John Paul II College Seminary, pinaagi ni Father John Lee Cody Sarinas, si Father Dexter Banuelos, o si Father Ariel Egaw, madto sila sa Cebu, moapil sa mao nga kining renewal o migasto ang parokya sa Banyadero. Muna nga, salamat katawhan sa Banyadero kay ang ila nga pamasahe ako manggiingnan nga kuhaa dina sa parokya kay dili man ako kaya ang tanan kay rato biya nga nagasto mo gasto kita og 125,000 pesos sa ila lamang nga board and lodging o gitabangan kini sa Dipolog, Ozamis, Pagadian ug Iligan ug Marawi. Pero ang Marawi gamay ra ang gihatag. Muna nga, ang ato nga Archdiocese, nagtabang gayon. O ang inyo nga mga kolekta, ato yun kini, nagbahin-bahin, aron, mupadayon mo kuyanap, ang ato nga apostolado, o matabangan ang ato nga simbahan nga Katoliko Romano. Atong tabangan ang ato nga kada parokya, atong tabangan ang atong mga kaparian, mga madre, o ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Atong hinumduman, ng atong mga kaparian, gaampo kanunay nato, labi na silang paghalad sa santos nga misa. Atong tabangan ang atong mga kaparian, pinansyal man o in kind. Ato nga iampo ang atong mga kamadrihan. Ang pagamuyo, ang pagampo, mo'y kusog, nga muhatag ka nato sa grasya nga atong gikinahanglan. Ang pagampo, mo'y mudala ka nato padulong sa iyang gingharian. Padayon sa pagampo, kay ang pagampo, kusog o gahom, nga gihatag ka nato aron kita makapadayon sa atong pagbudlay, sa atong paglakaw, padulong sa atong amahan. God bless, mabuhay tayong lahat.